ang batang dili gusto musulod sa eskwelahan. May usa ka bata nga dili gusto musulod sa eskwelahan. Gusto lang niya nga pirming magdula sa ilang balay. Ang iyahang pangan kay Evan. Adlaw-adlaw na lang maglali sila sa iyahang inahan labi na uting klase. Tapulan manggod siyang maligo ug mag-iris kada ting eskwela. Kining bata ah, pirmi na lang mangutana kung naay klase ba? Matud niya, nabuhon na ko mama, pirmi lang ming pabasahon sa among maestra ug gipasuwat-suwat ug bisan unsa lang sa eskwelahan. Tubagon sab siya sa iyahang inahan. Anak, pantusa sa lamang, para man sad ni si imong kaugmaon. Sige ka, kung dili ka kahuman, dili sad ka may imong bumbero, dako nimo. Bumbero ang pangandi ni Evan sa iyang pagdako. Si Evan kay 6 anyos ug naa sa unang ang-ang sa grado. Naa siya'y maguwa nga si Shanshan ug binali ang ilahang pamatasan sa iyang ate. Kugihan magtuon si Shan ug pirmi maguna sa ilahang klase. Nganong dili man nimo sundugon ang imuhang ate nga kugihan mo sud sa eskwelahan? Dili paras nimo nga dili mo eskwela. Agsulti sa iyahang inahan. Gusto sad ni Evan nga naa lang siya sa balay magtan-aw og TV. Dili pamatian ni Evan ang mga pahinumdum sa iyahang inahan. Iyahang kagustuhan lang ang masunod. Usa ka adlaw, nakahuna-huna mamakak si Evan sa iyahang inahan. Nasakit ang iyahang ngipon para dili siya makaeskwela. Gusto raman di ay niyang magdula sa balay. Pagkamata niya, ning aray siya nga sakit ang iyahang ngipon. Mama! Tabangi ko aran sakit sa aong ngipon! Nito o dayon ang iyahang inahan. Dali-dali siyang gipainom o tambal. Nakadesisyon ang iyahang inahan nga dili sa siya paeskwelahon. Sige, Evan. Narisa lamang ka sa balay kauban imong papa. Ingon ang iyahang inahan. Dili sa kamusod karon sa eskwelahan para makapahuway ka. Ako na lang ang bahala ang musulti sa imong maestra kung anong wala ka sa klase. Ingon ang iyahang inahan. Usa ka maestra ang inahan ni Evan. Maudali ra sa iyahang nga ipananghid sa iyahang kauban. Niambak sa kalipay si Evan kay natuman na ang iyahang pangandi nga dili musulod sa klase. Mao, dula lang siya og dula. Iyarang amahan ang kauban niya sa ilahang balay. Hangtod sa gikapoy ug nakatog siya. Sa iyahang pagkatulog, nagdamgo siya nga giyukod siya sa iyahang eskwelahan ug nagsulti nga, Evan, sulod na sa eskwelahan ug kung dili ka, guk dun di ka bisan asa pa ka padulong. Hadlok kaayo nga ni dagan si Evan ug hangak ug maayo. Nagsyagat-syagat siya, sakto na! Dili na ko! Musod na ko! Sukad karon. Maayo kay nadunggan siya sa iyahang amhan, mao napukaw siya dayon. Pagkamata niya, nigakos dayon siya sa iyahang amhan ug hugot kaayo ug nagpasalamat nga damgo lang ang tanan. Kaingon gyud siya nga tinuod na ang panghitabo. Nangayo siya og pasaylo tungod sa iyahang pagpamakak. Gikumpisal ni Evan sa iyahang amhan nga dili tinuod nasakit ang iyahang ngipon ug namakak lang siya para dili makaeskwela. Sukad adto, nagasaad ang batang si Evan nga pirmi na siyang masud sa iyahang klase. Lipay kaayo ang iyahang ginikanan sa iyahang pagbag-o. Ganado na siyang musud sa eskwelahan ug dili na mareklama sa ting klase. Wala nagdugay, hapit na siyang makahuman sa elementarya ug puhon mabumbero na. Gusto ni Evan na makatabang sa iyahang komunidad sa pagpatay og kalayo sa sunog. Malipayon ang iyahang ginikanan nga agbatang tapulan muskwila sa una kay dili na karon. Pirmi nila siyang istoryahan yung agmahatag lang nilang bahandi sa anak
kayang edukasyon nga makasalbar sa kalisod ug walay bisan kinsa nga makakawat niini.